Lab, asa man ta mga onron lab, gigutom na ko maayo ba? Sa balay rata, maglungag rata dito kay watay budget pagkaon diri sa gawas. Ngayon kuyog-kuyog ka. Hindi bitaw ka ganiyang bilin lang ka kay igo ra ko magawa sa mga paraphernalia. Kuyog jud ka. Lain na po din mo eh. Sa Jollibee ta mga onlab, lamin kay kaon Jollibee ba? Dugay nakita ko kakaunana, sige ra tag sa balay. Gilaliman uroy ka. Muna mangit na tong budget sa kwarta, mag-Jollibee pa ka. Wala kay kwarta diha kana. Aon ta, pero wa kay kwarta pagpuyo. Walay rata. Sama na oy, kabalong nangayo ang bata. Bata na ba dito ikaw bang bata nga wa may bata ka uban diha? Sama ka oy. Ang kasabot oy. Ang bata ba nga akong gidala-dala. Unsa bay gidala? Wa man kay gidala-dalang bata. Unsa day ka? Mura magkag kaon ka wala. Siguro wa ba yung kay kaon? Wa kay bata gidalagot man. Kasi magkag siguro bata. Magkakasabot pa ngoy. Ang atong baby ba? Hay, unsay bata? Nana ba tay bata? Nga wa man tay bata. Sa man ka oy? Mabangga ta ani mong kalaki ba? Sige kay istorya diha. Baon. Kang, papa na ka kung kabalo lang ka. Unsa? Papa na ko? Unsa mga? Yeah!